Yuna pa. Kinsa man niya, markumpog dyan ito hana ba? Uy, marag si Putski man eh. Ay, tagnaan lagi. Hubog na po ng tawhana. Dapat pala hubugan ka dyan ng tawhana. Pukawo nun eh, be. Huy, Putski! Labig-labig na, Putski. Ikaw na. Gawin sa magkana. Manaygon ko, manaygon. Pasko mo nun. Manaygon nga, hubog naman ka. Kibuli ka manaygon. Kamu, God. Eh, Singit. sampol ko na, be. Sampol. Paul. Oh, Nganer, ha? be. Daikon kong daikon. Red horse like ahon. Dili ko kwanta. Ano man? Ilugon sa asawa. Kung doon na mo'y tuba, okay ako, anak. Basta ayaw lang ng Saman? aslom ragsuka. Doon na matanduay, maunay akong ampay. Ini kumanog tagay, dayog sa pinday. Dahigon kong daygon, inombre ahon. Inom na dyan. Dili ko kog kaon, Ano man? maglisod kog tulon. Ulit ko sa mua, libat akong mata. Nalibat na. Maldita kong asawa, Ano man? pilpi ng guwapa. Atuan na. Nagkatuong nagsubulski. Ikaw ra inday, oh oh oh. Ang gusto kong magkauban sa kanunay, inday, oh oh oh. Kaya ikaw ang ipangandoy ko, walay laing pang giampo, walay laing pang ipalayo sa Ginoo, oh, ikaw inday.